Hello, maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon, mga higala. So karon no atong pagahisgutan kining pangutana nga kung nganong nagkinahanglan kita og kaluwasan. So adunay tulo ni ini mga igsoon nga rason, adunay tulo ka tubag ni ini nganong nagkinahanglan man kita og kaluwasan. So una, atong basahon dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Maingon dinhi nga ingon sa nahasulat na walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. So walay bisan unsa nga matarong igsoon, walay perpekto nga tawo kundili ang Dios lamang, pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Kay ang tanang mga tawo mga igsoon anaa sa ilalom sa kagamhanan sa sala. Mao na nga kita nagkinahanglan taong kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Atong basahon igsoon kining anaa sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. So ang tanan kuno nga tawo, ang tanang katawhan na nagpakasala og kana igsoon nawad-an sa himaya sa Dios. Sa diha di ay igsoon nga anaa sa pagpakasala ang tawo, halayo ang himaya sa Dios diha sa katawhan, sa diha nga ang katawhan na nagpakasala. Atong i-example igsoon sa aduna kay alaga o sa diha nga mawala ang imuhang hayop, so magpangita jud ka. Ingon ana usab ang atong buhi nga Dios nga sa diha nga kita na nagpakasala gipangita ta sa Dios, hatagan ta niya og kaluwasan. Og ang ikaduha ni ini mga igsoon nga atong pagahisgutan nga maoy rason nganong nagkinahanglan man kita og kaluwasan. Ato kanang mabasa igsoon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan, nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So ang bayad sa sala kuno mao ang kamatayon. So kitang tanan igsoon, kitang tanan dinhi sa kalibutan, makaagi gyud kita og kamatayon. Atong hinumduman mga igsoon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa diha nga mo trabaho ta, so adunay bayad, unsa may bayad nga anaa, unsa may bayad nga atong madawat, mabayaran kita og kwarta. Sa diha nga managpakasala usab ang tawo, magpakasala ang tawo, aduna usab bayad. Mao kana ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Dunay uban igsoon nga namatay tungod kay na disgrasya, hubog. So ni ana igsoon atong pamalandungan igsoon ang pulong sa Dios. Og ang ikatulo ni ini mga igsoon mao kini nga kung walay kaluwasan kita gihukman na usab kita sa Dios. Apan tungod sa gugma sa Dios nganhi kanato, tungod sa gugma sa Dios nganhi sa kalibutan, gihatagan kita niya og kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo. Mao kana mga igsoon ang giingon diha sa Juan 3 kapitulo 16 nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundili may kinabuhi nga walay katapusan. So unsa kuno kung ang tanan nga motuo kaniya kay kinsa man motuo diha kang Ginoong Hesukristo, may kinabuhi kita nga walay katapusan. So ang bata mga igsoon dili pa kana siya makatuo, kay tungod kay bata pa kaayo sila, bisan gani sa paglitok nga mama or papa dili pa sila makalitok ni anak. So ang mga bata exempted sila sa kaluwasan. Kita nga adunay na mga buot igsoon, kinahanglan kita motuo pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Niingon diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 ngadto sa 12. Og kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Og kini nga kinabuhia anaa sa iyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. So kung ang nagabaton kuno sa anak, kinsa man ang anak? Si Ginoong Hesukristo nga mao ang gipadala nganhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato gikan sa sala, aron sa pagbayad sa atong mga sala. So mao kana ang gisaad sa atong buhi nga Dios nganhi kanato nga gihatagan kita og kaluwasan, gihatagan kita og kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Aduna tay kinabuhi nga physically, aduna pud usab kitay kinabuhi nga
spiritually. Mao lamang kana mga igsoon ang gi-require sa Ginoo nga atong tuuhan si Ginoong Hesukristo nga maoy atong personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Walay bisan unsa nga ngalan sama sa atong gihisgutan sa kaniadto nga walay bisan unsa nga ngalan nga gihatag sa Dios sa ilalom sa langit kundili pinaagi lamang ni Ginoong Hesukristo. Dalay ko ng Dios. God bless kaninyong tanan.